Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuon nga mananagat, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres nga iyang igsuon nga namukot. Si Jesus miingon kanila, "Kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao." Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan, nagpuna sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan ug mikuyog sila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Nindot pamalandungan ug sugod ang atong unang pagbasa. Nya ikunik nato ang atong tubag sa Salmo. Ang unang pagbasa naghisgot nga ningon si sa tigasuwat sa unang pagbasa, San Pablo ngadto sa iyang sulat sa taga-Roma nga maluwas kadtong mupahayag nga si Kristo mao ang Ginoo. So kadto kunong mupahayag nga si Kristo mao'y Ginoo, maluwas kamo. Nagpahayag ba mo nga si Kristo mo'y Ginoo? Ngadto sa inyong mga anak, nagpahayag mo nga si Kristo mao ang Ginoo? Sa inyong mga bana, sa inyong mga asawa, sa inyong mga silingan, nagpahayag mo nga si Kristo mao ang Ginoo? O kamo mo'y Ginoo? Kaya usahay ra ba ang atong ipahayag kita mo'y Ginoo? Na kita mao'y magbuot, na kita mao'y authority, na kita mao'y tag-iya. O kana, mo na una ha. So kinsay maluwas ang mupahayag nga si Kristo mao ang Ginoo. Pero ningon si San Pablo, unsaon nila pagpahayag kung wa sila mutuo? Nakamuron, nituo sad mo nga si Kristo mo'y Ginoo ninyo. Maayo. Kinsay nagbuhat anang imong buhok? Kinsay nag-usab scholar. Basig ikaw na awa na kamutuo nga si Kristo mo imong Ginoo. Kinsay nagbuhat anang imong kilay? Kinsay nag-usab? Oh, wow, ana kana ha. Kinsay nagbuhat anang imong yuta? Kinsay nagkoral? Oh, mao na ron. Una-una ginagmayo. Kay basig wa na kamutuo. Pero unsaon sa kuno pagtuo ug wa kuno'y nagsangyaw? Kamo nagsangyaw ba mo aron ang tao mutuo o inyong gisangyaw ang tuo-tuo? Kanang moingon karon vaccine days maron, National Vaccination Days. Nagsangyaw mo ana nga pabaksin mo? O nagsangyaw mo nga ay mo pabaksin? Bahala mo diha. Kay kasagaran ra ba nato, tuo-tuo mo ito ikon, hala, mahimo kang sumbi, hala, mamatay ka, hala, naara ba na dihay chips, monitoron ka, hala, maunsa ka na. Kana mo atong isangyaw, di hinunta mo sangyaw sa tinuod nga pagtuo. Namatod pa sa atong Santo Papa nga ang pagpabaksin mao'y act of love. Ana. Hindi man mo mutuo. Na magani karoy di mutuo nga ang communion by hand
Mao ang saktong pamaagi karon. Napag hindi mo tuwa na. Kay matod pa nila, kung imong dawaton ang consecrated host sa imong kamot, imong gidesecrate. Kay dili worthy ang kamot ninyo nga mudawat. Ang kamot sa pare, worthy. Ingka, kay giordinahan man na pader, gihilogan man na. Basig nalimot ka nga pagbunyag nimo gihilogan biya ka. Basig nalimot ka na ba? Kung ang imong kamot dili worthy, labaw ng imong kasing-kasing, labaw na ning imong baba. Moana pa nako, pader idiretso las baba kay di ni worthy akong kamot. Nako ato na lang ng putlon. Kay ang kamot ug ang baba connected man na. Hastang kasing-kasing ug niingon kang imong kamot dili worthy, imong baba worthy di ay kaysa imong kamot. Ang imong kasing-kasing worthy di ay. Mao na siya. Una-una ginagmaayo. Kay basig tuo-tuo na lang ang imo ba? Kana bitang pipila ka mga tao diha nga nag-ingon nga ngilad na. Nasa uban di gyud mo kalawat nga magbarog, muluhod gyud, muluhod. Muna ako in taon inigan ako igana nako kay niluhod mahanunot in taon ko pa doon dire. Nako. Kana bang mahagukod ka? Kay ngilad gyud kuno nga magbarog nga mo kalawat. Tinuod ba na? Tinuod dili. Dili tinuod. Ingon jud ko ana, ang ngilad hinuon kung naa kay mortal sin nya mo kalawat ka, bisag magluhod pa ka, bisag maghapa pa ka. Ug unsa man ang mortal sin, ang dili pagsunod sa gitudlo sa simbahan. Kana bang maghimo-himo gyud kag imo, mortal sin na siya. O di mong to? Matod pa ni San Pablo, bisan pag mga anghel, bisan pa og mga pari, bisan pag mga santo papa, ang muusab sa gitudlo sa simbahan, dili na siya pwedeng tumanon. Na siya. So, unsa may gitudlo simbahan, kalawata ang Ginoo. Wa mo ingon luhod gyud, wa sad mo ingong barog. Sa ato pa, pwede mo luhod, pwede mo barog. Nya kay ang atong standard din hilakaw man ditso ay nalagluhod diha, wa man kabutang ignilir. Basi ninog inigsikad sa imong tiil, mapatiran pa na nimong gasunod nimo. In short, kana bang di ta maghimo-himog atong kaugalingong pagsangyaw, labi na gyud og butangan nato og mga tuo-tuo. Muna ang pagtuo baoy gisangyaw. Nya niingon dayon si San Pablo, unsaon man sad nila pagsangyaw kun wa sila gipadala. Muna si Kristo mi-declare, ako mong gipadala, panglakaw mo sa tibok kalibutan. Inigbunyag nato ang sugo sa Ginoo, inigsimba nato ang sugo sa Ginoo, panglakaw kamo og isangyaw ang maayong balita. Unsa may maayong balita? Nakitang tanan pwede nang malangit. Kanang mga adik pwedeng malangit dili. Pwede. Kanang mga bana nga mangulatag asawa pwedeng malangit dili. Pwede. Kanang mangilog og yuta pwede na malangit dili. Pwede. Kanang kusog ay maningil og utang pwede na malangit dili. Pwede. Kanang nagpuyo-puyo pwede nang malangit dili. Pwede. Kanang mga palahubog pwede nang malangit dili. Pwede gyapon. Mo na sangyawa na nato tanan. Magpili man sad hinuon ta, kamo mga asawa kun ang inyong bana nangabit nya mangulata pagid uli, musangyaw pa mo sa gugma ni Kristo o ang kalagot sa demonyo. Kaya kita ra ba ang ato ra hinong isangyaw ang kalagot sa demonyo, ikang animala ka, ikang buanga ka, ana. Ikaw pa'y nagpakasa, ikaw pa'y mudagmal nako, wang buang kang dako, ana. Unsa may imong gisangyaw? Ang mensahis Ginoo o mensahis demonyo? Pwede ba yan na maluwas? Kanang nangulatan nimo, kanang nangabit, pwede ba yan na mahimong santo? Di mo to? Sangyawi na. Muna, ang atong tubag sa Salmo niingon, ang ilang mensahe. Sa to?
migula latas sa tibuok kalibutan. Kinsa may naas kalibutan, ang mga buutan o ang mga buangon. Sa ato pa ang atong mensahe sa pagsangyaw sa Ginoo, kinahanglan gyud para sa tanan. Kanang imong anak nga nagsigig suyop, ingna na pwede ra gyud ka malangit dong bisag siga na imong mata. Ana, ingka pwede di ay man siya. O pwede oy, maubitan gihigugma gyapon ti ka. Ana, kay pwede ra gyud kag malangit. Gusto ko kuyog tas langit. Ang kabit sa imong bana, imong adtuon, dahil bisag nagkinabitay mo, no? Pwede ra gyud kag malangit. Ana, mao nang gihigugma gid ti ka. Niya sa sige nimong storya ana, mangutana to sila, ingon kay maimpirno ning pagpuyo-puyo. Niya malangit di ay. Ingka, biyai ang sala. Pasabot, bisag nakagpuyo-puyo or kabit-kabit, biyai lang. Iligbiya nimo, automatic dayo na malangit ka. Ana, isa di kumtuan ay, nganong malangit man? Ingon din ka, tungod na sa pag-ula sa dugo ni Kristo. Ang dugo ni Kristo mo'y mupapas sa atong mga sala, dili ang atong kaugalingong gahom. Mao na sila si San Andres, ang mga apostoles ug ang mga martyrs, apil na San Pedro ug San Lorenzo, nagpaagas pos dugo. Ngano man pagpakita na ang paghigugma ug ang pagpakamatay para sa atong gihigugma mao ang tinuod nga pagka manluluwas. Yes, si Andres Bonifacio nakaluwas sa atong nasod partially. Pinaagi sa pagpakigubat, pakig-away o pagpamatay ni atong mga kaaway, mga katsila. Okay kayo. Pero kung sundo na nato ang pagpinatyanay, hangtod na kita mga hurot, way kapuslanan. Mao na ang pagpakigbisog para sa kaluwasan sa atong nasod, pinaagig pinatyanay, di gyud makapatunhay og tinuod nga kalinaw og kauswagan. Musangko ra gid ta sa pagka way nahot. Mao na kining ato sa mga politicians karon ug ato mga leaders, magsigi ni silang away, wa gini sila ikahatag nga kalambuan sa atong nasod. Wa gyud away nga makapahugno, makapalambo. Matud pa ni Kristo, ang gingharian nga mag-unay away malusno. Ang panimalay nga mag-unay away ang mga members malusno gyapon. Ang nasod nga mag-unay away malusno. Mo na kita mga Katoliko, din alang ta mo apil aning ilang away. Maminaw lang ta, magampo og mopili sumala sa atong kabubuton. Pilian ang mga dili kay tantong palaaway. Nabay dili palaaway nila kanang dili gyud mo daot na. Awa mo kay bawo? Wasa mo paminaw-paminaw na. Paminaw sad mo anang ilang mga fake news ay. Paminaw pud mo anang ilang mga kuan diha, TikTok. Aron mailhan sad nimo og tininuod ba ni og dili. Ila naman aron gigamit ang social media. Dali na kayo pagpaminaw. Makaila dayon ta unsay ilang tinuod nga bulok. Ana, nya human ato dayong analyze ng ilang mga track records. Ana, ni haom bas ilang gipangsulti. Kana mga inana ba? Sayon naman kayo na, kuanon, ana. O na, ang atong buhaton, unsa man, atong ihatag ang tinuod nga pagsunod ni Kristo. Matod pa sa atong ebanghelyo, pag-ingon yung Kristo ni Andres o ni Pedro, sunod mo na ako, biyaan din nila ilang sakayan, biyaan nila ilang papa, biyaan nila ilang ginikanan, sila si San Juan o si sa tong usa, Santiago. Kamoron, o gingnon tamo nga biyae ang inyong kwarta, ipalit nag-slot mo, palit mo. Ha? Natanawa, di ba kwenta na mo, dako araba gastoanan pa rin, magparty pa mi sa amo, napakoy tagaanan mga regalo, daghan pa kayong pustonon nga regalo. Okay mo na siya. Na problema. Pero kung ang simbahan mo'y mangayo ninyo,
andam ba ninyong biyaan ang inyong pustonon nga regalo para sa imong bana, para sa imong igsuon, para sa imong anak, aron imong ihatag nga rin sa simbahan? Andam ka, dili? Uy, tubag. Tanawa, managana yun. Mao lagi na akong giingon nga si San Pedro, sila Santiago, si Juan, si Andres, biyaan gito nila. Kaya ang nangayo sa ilang time, ang nangayo sa ilang loyalty, ang nangayo sa ilang kinabuhi, mao naman ang Ginoo nga tag-iya sa tanan. Muna, akong hangyo, kamong tanan nga naminaw o kamong nanimba dinhi o kanang mga online parishioners, sulay ko ninyong practice kining maong kinaiya. Ihatag ang tanan ngadto sa Ginoo in priority. Palit mog slot bisag usa lang. Hangtod gikan karon hangtod December 31. Make it a point. Mupalit kog usa ka slot akong ihatag sa simbahan. Kay gamito ni para sa simbahan. Mao ni ang akong pagpaagas og dugo. O di ba? Ikaw nam sa kuy kwarta pa diro. Sige yun. Nindot kay nang wa kay kwarta niya makahatag pagyud ka. Mao na gid nay pagpaagas og dugo kay gikanlat na nimo ang imong kinabuhi diha. Sama adtong byuda ba nga igpapalit niya pagkaon mo iyang gihug sa kolekta. Wa ko ingon ninyo ha nga nagkinahanglan jud ko anang slot, ang nagkinahanglan ang simbahan dinhi sa atong parokya San Vicente Ferrer Parish. Para unsa man na siya? Ingka para sa kalambuan sa pagtuo. Inigbarog aning atong mga proyekto sama ani karong atong simbahan nga nanindot naman ning atong simbahanan. Unsa maroy gibati sa mga tao? Minsan na milapos sa tibuok kalibutan ang atong mensahe. Kadtong kapilinha or kapilinya man ang pronunciation ana na hatagan nato og budget karon hapit na mahuman. Ako lang niya mong i-update ha, iniguman. Nilapos gapos tibuok kalibutan ang atong mensahe. Dili na kinahanglan nga magsigi patagan ni giyaw-yaw sa makita pa lang nato o sa makita sa mga tao, duda na yung mensahe. Mabitaw sa ato diring salmo, niingon diri, ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Dios, ang kahitas-an nagsangyaw sa buhat sa iyang mga kamot, pasabot ka na mga panganod, ang adlaw nagsulti sa sunod adlaw, ang gabi nagsulti sa sunod gabi. Di ba? Unsa man ni pasabot ana? Ang buhat sa Ginoo maoy magtug-an sa iyang mensahe. Ang buhat sa Ginoo. Nya kining ato rong buhaton dinhing proyekto nga once and for all nga namaligya tag 60,000 slots ug ato ning matuman, makaingon gid ta tibuok kalibutan nagsangyaw og ikaw nga nakatampo bisag usa lang ka slot or 5 ka slots or 10 ka slots, ikaw nga nakatampo naapil sad ka sa pagkamensahero sa pagtuo. Mo na karong December gusto mong mutampo sa pagsangyaw, hala palit mo usa lang ka slot. Nabitay paralyzed kuno ni siya, wa man sa mi magkita kay layo man siya gapuyo, usa siya kainahan. Ang iyang mga anak nagtrabaho, lain-laing trabaho. Siya wa na siya sweldo, wa sad siya pensyon, wa siya ka-applied pensyon, pero maminaw man kuno siya kay paralyzed naman siya, maminaw siya sa akong misa gyud kada adlaw. Ngandoy man gid siyang makadonate. Iyang giingnan ang iyang mga anak, gusto ko ninyong lipayon, tagaay ko ninyo bisag usa lang ka slot, nang hatag kuno ang tulo niya kakuanoy iyang tulo ka anak. Nakahatag siya dirig tulo ka slots, perti niyang lipaya, wa siya income, pero nakahatag siya tulo ka slots. Nahimo siyang mensahero aron ang iyang mga anak nga way paminaw-paminaw nako. Naman gani mga bot din pader di gipada si auntie to as Canada. Unsa mo na ingon? Unsa kay na pader? Unsa na slot? Unsa to nang slot man kuno ni? Naku, waday ka maminaw sa kong wali. Kinsa man day ka pader. Giingnan raman ko sa kong auntie, panhion ko din Wa gitaon siya maminaw, pero naabot siya din Kinsa may mas hero ana, kinsa may nagpakahiro, katong auntie nga tualayo kaayo,
ang iya hinong pag-umangkon nga niya dinhi way paminaw-paminaw kay basig ang TikTok ray sige hagtanaw. Wa kabati pero naabot dinhi. Ngano man palit og slot nya ingon dayon ko kanang slot day ko ani mo mao di ay magsige padlag ana hala no si auntie noy nakabati nimo pader kami wa noon nako sugdig paminaw karon basig kamo nay mo desisyon nga kamo sad mismo mo palit mo slot sa picture sa pader kay haron akong ipadaan auntie picture dayon we nako sunod ato basig kapalit ito nya unsa man ang atong mensahe mulukop sa tibuok kalibutan mao na gikinahanglan aron mulambo ang pagtuo ug daghan ang moingon ang Ginoo mao gyud or si Kristo mao gyud ang Ginoo nga muluwas labi na gyud kun ato ginang antusan atong sakripisyuhan ug pakamatyan sama sa mga apostoles sama ni San Andres apostol nindog ta mga igsuon atong itugyan ang atong pangamuyo ngadto sa amahan nga nahigugma pag-ayo kanato pinaagi sa iyang mga apostoles muingon kita amahan dungga kami Amahan dungga kami alang sa simbahan nga nagpanaw sa tibuok kalibutan nga mamahimo usab siyang tinubdan sa dakong pagtuo magampo kita sa Ginoo alang sa mga nangulo sa kanasuran nga nagpakabutabungol sa mga pag-anto sa katawhan nga biyaan na nila ang kaugalingong interes ug moalagad nga matinud-anon magampo kita sa Ginoo Amahan dungga. alang ni adtong nag-anto sa nagkalain-laing matang sa sakit nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo magampo kita sa Ginoo Amahan dungga kami. alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila magampo kita sa Ginoo Amahan dungga kami. alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan magampo kita sa Ginoo Amahan dungga kami. alang sa sulugon sa Dios Teofilo Kamumot obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar magampo kita sa Ginoo Amahan dungga kami. alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy mangamuyo kita sa Ginoo Amahan dungga kami. alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot mangamuyo kita sa Ginoo Amahan dungga kami. alang sa kapaulayan sa tanang mga kalag sa atong mihalina nga mga igsuon magampo kita sa Ginoo Amahan dungga kami. Amahan sa among pagpangandam sa pagsaulog sa pagkatao sa imong anak hatagi kami sa mga grasyang among gikinahanglan nga among gipangamuyo kanimo diha sa pangaman ni San Andres Apostol pinaagi ni Kristo nga among Ginoo Amen.